Halo mga bay, kumusta man mo? Yan sa atos ng i-poster ko. Kumeras. So, mga unta mga bay, kumusta man mga bay? Diya isda kung suba na kong isda karon. Suba kong isda, ala mga unta isda ang lupoy. Isda nga malangsi. Isa may yung kaon dahil isda malangsi. Kung ganahan di ko isda malangsi. Palit mi kay mo or man po yung kuan makaya magpalit. Dayon ang akong himuon ako asyang asinon sa kagagabi kay ang tisuroy dito sa isda sa amo kay buntag man og kanang mahapon mapalis ba niya ini ka buntag kay kanang singan ani di man ko makasakop og isda sa buntag kanila lagi busy tag pangilabuhi panuroy mga baligya di hapon na masakpan na akong himuon ako ang asinon siya asinon kinaugmaan na lami kay siya subaon kay nituhop na ang kuan ba ang asin dito sa isda mo to nga tipid na kayo kay parat kung isa-isa akong kinabuhi karong adlaw samtang gahag-hag ko mga higala o kad na mo da kay minaw na pud mo sa akong sugilanon sa kinabuhi pumata na ko gabi ang akong himuon manggo karon kay na ay ko matulog magkuman ko magwashing ko sa akong mga kalawasan pamutan ako mayro kung lawas dahil pagkahuman hasta akong hidanan pamutan ako kaya magsuot magguda agi office uniform akong himo magsuot magudaan ng gabi dayon para kung magtuhan ko ini kabuntag dito lang ko ambak na og silong kaya di na mo ko madugay anang kuan mag-ilis pa ba kay bangon ng katugon pa mag-iya pang lihok kaya tugon pa kaayo di akong gimo tulog ko nagdini po mo kudaan mura diskarte akong gimo kay tungod sa kadaghang mga buluhaton nagsasadaan sa akong putahan ha di nang ginipom na kudahan ini kagabi para ini kabuntag kay kaduha mo ko mag-ilis sa kaadlaw buntag og kanang gabi kay ini kagabi mag-ilis na ko nang ayha ko mag-duty sa akong duty sa gabi mag-ilis na kudaan kay akong ilisan akong silina ang gikan magluto karon mo man nagluto nya isda ang putahe nalukop na niya akong silina og baho bisan paglimpyo siya pero naana ang mga baho diha na milit di mag-ilis ko kaduha mo ko mag-ilis kay kani magluto ka ngil kudaan ngayon para ni kabuntag dagan lang ko diretso dagan dayon maghimo nang dali sa pamahaw sa sunoy pagkahuman ayha pa ko mag atiman sa kong kaugalingon manutbrush maligo ba karon basta ining mata ko diretso dagan ko kay unsa man kaning magtuhan na tag mata na niya lami mong kay katog kabuntag uy samot na piting kapuyan ni mong dinaro tibok adlaw daro sus lami agi kay katog buntag pero unsaon man nahlan man gid mo lihok kita kay daghan man naglaom nato tabang man dayon pagkahuman ganihang buntag paghuman ako gihimo sa kuan sa sunoy namilo ko atong mga sinina nga ipang-impake nako kay di ba nang lakaw sila nang ato sila og Ireland dayon pag impake nako to piting daghanay dala lagi murag tag 2 ka bulan dito mo tambay pero usar kasi mana daghan kay dala magsigo yayaw lagi pag nibutan ko sa kadaghan ba sininain mo pag mag-ilis hindi na ba mag-ilis nga ko pag uli nila pit daghan na pud kayo kay namalit na pud sila di na punan na pud ang mga hipuson gahuot nagmaayo ang lansod lang sa nina
Pagkahuman la piti po panghipo sus giduka man ko hinuon na namilo ko dito ipanghanger ang uban. Giduka man ko hinuon ko nga masilbi ni anak-anak na ko kung naong. Masilbi ni kato makatulog ka ni inday kaligo dito kaligo. Ang game mo naligo ko. Di lami mo pamati kung makaligo ka ay ma-fresh ko yung paminaw dayon. Mawa yung katugon maulas ko makuan ka ba? Malagsik ka ba? Ani maglihok-lihok na jud ka. Konsentrate na ka sa imong mga ipanghimo. Di mo to. Mana ko kaligo. Mana ko kaligo ala. Padayon na po ko sa akong mga ipanghimo. Ang trabaho. Ako mag-schedule sa akong pampalimpyo. Karon malimpyo ko karon. Karon adlaw. Magmap ko tibuok salog. Tanang salog gikan sa taas paingon di silong tanan palibot. Mapa na ko na. Kinahuman. Manarapo na po ko sa mga furniture, sa mga kuan dire mga gamit tanan manarapo na po ko. Dayon kinaugman ana. Manrapo ko sa mga furniture. Apil na sa mga kwarto-kwarto tanan. Nga kuan ra kanang saybit-saybit ra ba? Nga limpyo-limpyo saybit-saybit sa mga kwarto palo-palo. Sa dia bunal-bunal dia. Pero sure po nga limpyo tan-awon. Ngayon, kinaugmaan na. Ayan na nako. Limpyuhan og maayo. Ang ilang kwarto ana mapa na ko tanan sa ang kasiyas. Kinaugmaan pahuway na sa ko ana na ato lang nako panglantawon ang asa dapit ang hugaw kayo. Di karon. Ganiha pa ko mahuman og map na pa ko diri sa kuam. Sala sa mga babae. Nanawag ning mungaan ihadang pamahaw asa daw iyang pamahaw. Ingong ko nga unsa man imong gustong pamahaw kay lain-lain mo guni sa order pamahaw mo di parehas ani sunoy kay kada pamahaw parehas sige na di magbag-o. Muna nga maandam na nimo daan. Kaning mga kaning mga sakop nila lain-lain mag-order. Mao di nimo maandam daan. Muna kung magtrabaho ko, maisturbo gyud akong trabaho. Kay maundang gyud kung malimpyo ko. Gasa ko dapit limpyo. Balaw sila tawag nako kay ngano bitaw nagbalay mo dako kaayo. Balaw sila pagita na kung asa ko dapit na limpyo. Then magpalit himo na doon sila sa ilang pamahaw. Nya maundang na pud akong trabaho, dagan na pud ko sa kusina. At kahuman akong serve sa ilaha. Ingon ra batag miingon ra ba dayon na ibutang lang diha ana siya ibutang lang diha kay ako ray bitbit I will eat my room miingon ra bag I will eat my room ni ikaw pud mo siga pud ni mo matay ko hala kalain kaunon man niya yung kwarto nauna pud ako sige kaunan na yung kwarto para makuha ako limpyahon. Sus magpulbaan ka di sila mga maninglis ba ako di man ko perfect nga maninglis yun no. So, nadyo yung mga panahon na masayop dyan ko. Di mata perfecto. Pero siya ay mahimuot kay ko nilang mga in-English. Din hiyo, magkatawad ko maayo. May hinungdan nga ka na manglimpyo ko, maglihok-lihok ko. Magalit lang ko ngisi, magalit ko buhaka. Kay magkapamalandong ba ko nga. I will eat my room. Sa Bisaya ba, kauno na ako ang kwarto. Di ay to, dito siya mukhaan sa iyong kwarto. Siya landa ko rin bit-bit. Dayon. Mga to di ay kausa pagkahuman ako diha ganina mo na ko pamahaw sa imungaan kay human naman sunoy andan akong sunoy kay maandam naman ako permanente ang sunoy kay kada pamahaw mo ora magid iyang pagkaon ba padiyod niya bag-uha ug bag-uho niya ingon na siya sa kuha dayon ang mga anak po akong gimo ana undang na pud tong pagmap nako ang map ko tanang salog gikan sa dito sa amo ang hagdanan sa among kwarto paingon di kay nama sa turi ang among kwarto
Sa taas kayo. Paman, dinin ako sa silong. Hapit na ako mahuman ba. Hapitin dali-dali na ako kay nako schedule na tawagan karong adlaw. Importanteng mga kuan lakaw sa panahon. Ngayon, din mo to. Nahumanan ako himo ang mga pagkaon niya. Naampoy naabot ng karaho. Naabot ng bisita. Igsuon niya. So, ani dire o pamilya pamahaw sa ilaha. Di imo ana po nako pamahaw arti ra ba kaayo ang iyang kuan dani iyang order. Dayon mo ana ko pamahaw bisag unsa lagi pa pangayo nya tagsa-tagsa ra ba. Nya miyong kutuar basta taas saka na po ko sa kakanaog sa taas. Nya siguro nakagihit siya nga sige na ko balik iya kong giinan. Paniwangon ta karong adlaw. Katawa lang ko inko nga okay ra anak ko siya. Okay ra. Kay mahimo kay siya mo lipon man ta. So mo to. Hitabo naundang na pud akong trabaho. Ay ko da. Dahil pag human ako mahab dito sa agianan ra sa agianan. Nagiundangan ako kay nisod na ko diri. Ko ano to as unsina. Nya. Balik ko sa imungaan. Nagtana ko kung unsa jud lutuon. Naaman iyang mga anak na naog man pud iyang mga anak. Ayong ka nga unsa ba inyong gusto pa niadto? Nya. Ni-order itong piso katong kinamanghuran. Ingon siya gusto niya chicken butter. Chicken butter ko no. Nya, ko nga unsa man ni mama chicken butter nya sinuba pang isda nya napay mahasi nya. Ang mahasi biya piti biya kakutimon. Na yan. Mo to nga kuti ang mahasi, kuti sad ang chicken butter. Di mo to nga niingon ko nga sobra-sobra na kaayo ni di unsa may mga on aning uban anak ko di abi na og i-cancel ang mahasi kay piti ka kuti isus ang gi-cancel ang kuan man diay ang chicken butter ang gipuli kuan kanang siyangan ani ang gipuli kay kanang tutoy sa manok ipaprito butangan og breadcrumbs medyo lagi ra kay tutoy sa manok marinate ra nimo diha dayon so sa itlog so sa breadcrumbs prito dayon kanin ang napahimo og duha ka klaseng kanon aning Egyptian rice nga gusto niya lata-lata maglugaw-lugaw style dayon kanini ang luto kung gikaon tamis dayon mahasi din kani sinubang isda kuang katong manok so maiputahin ako karon wala pa ko na magluto nagsuba pa ko ditong isda tas gawas itong sugbaan na namo kay murag katong kanang kuan ba kanang katong itong ginanggangan sa ato ginanggang saging isod na dire pati pa na akong tagtad sa uling kay dagko kayong uling ipambuga pa na ako kay dugay maduktan kay dagko kaayo di akong ginagmay kahuman papa ko na human isuli sunoy kanang kanus ako mahumagluto iko nga tungag oras mahuman ako tungag oras na lang pantak-ang na nako dito tanan duha klase ang luto katong kuan niya kanang katong uta niya nga kada adlaw suti itong gi-steam ba nga gulay dayon katong mahase duha ka luto dayon nagsugban ako diri isda pagkahuman gihipos na nako ang luto ang duha ka kanon kay naluto man ang duha ka kanon hipos na nako din ang katong gilutuan ako usa ka kanon gitak-ang nako dito usa ka laha para magprito ko sa kuan french fries then diri sa pikas prito pod nga manok di mo to way undang ang kalan na diskarte na lang kung tak-ang dito tak-ang dire dayon samtang suba ko dito dagan ko dito sa gawas dagan na po ko dire kay dili ko siya kung mga niluto karon nahuman ra gyud taon pag ingon nga
ibutang na ang paniudto na human ra gid ang taon ko. Sakto gid ayo sa oras ra na human ra jud ko. Kahuman. Pagay ko nakahuman. Wala pa siya nakahuman og luto. Og kaon. Na napusugo kani maghimo og aning kani bang uling bitaw nila diring lingin. So baon ako then mabaga na siya butangan og kaning tambal kay magpaaso sa balay kay basta isda ang sudan. Hala magpaaso sa balay kay nanimaho ko ng balay isda. Di paaso pag human ako butang dito sa mga paaso. Kahimo na pun og tuba. Wala pa ko kalingkod ana. Sumod inihan dagan-dagan dito pa imong dire. Ila ka oras tinindog. Sa kakanaog. Di. Mao to. Human ato ingon na po siya nga paghimog tuba. Ang mga isla nagkakaon nangayo nagtuba. Ni ilang tuba dire. Red tea. Ang ilang tuba per me. Dayon. Man. Man gimo sila tuba, hipos po sila mga kinaan. Man og hipos sila mga kinaan. Wa pa ko na maghipos sa mga kinaan gani sila misa. Nanawag na pud aso no eh. Kal iyan ako ipakuha ang yung asukal dito sa taas. Dahil mo na iyang asukal. Di man siya asukal aning kuan. Asukal nga pirmi na ito gamiton. Dahil iyang asukal. Nigara man sila. Nigara sila panugo ba nga. Nakita bitaw nila nga nakaya na ko tanan. Nigara man sila panugo. Bisa ginagmay ang butang. Di na sila kaliyok. Nga piray pagkuha. Karon kuha na nako. Kuha na nako dito sa taas ang katong asukal niya. Ina pa ko niya paspas ko no, paspas. Lagot ko. Pag naog nako, pag bit-bit nako sa tray, ingon ko niya. Ingon ko siya. Paluya juga ayo ko ba. Bit-bit na ko sa tray ano. Pag naog na ko sa hagdanan, pagliko na ko, basta kay akong dagway nagpaluya-luya juga kay ko dayon. Di us-us akong abaga ba. Ganaan ko naglakam murag hubog. Pitin niya katawa. Asa ang mga anperting katawa nila kay naunsa na ko nako. Ye kapoy ba daw kaayo ko wala do ko kapuyan. Ninglagot ko kay mulay undang ba padug kalingkod kalaki. Ngayon amo to niingon sila nga sige. Lakaw na dito humana na imong trabaho dito sa kusina. Pagkaon na siya. Ang pagkahuman nagkuti na po ko otro o kating kuan paham na po. Sige man sila paaso diri. Sige paaso hala paaso sa ilok. Paaso sa mga buhok. Paaso sa mga tibuok lawas. Sagod na sige magpaaso. Paasuhan ang mga balay. Magsige intaw ko lirik sorry sa tibuok balay. Halang bit-bit aning mga paaso ana. Paaso hala ana hala bit-bit sige paaso ana sa balay. Kuy na unsa man kalakihan. Ginoo ko. Dayon, mao to karon pa ko taon nagkakaon alas. Masuko na po ni si Mama Rosie dyan karon kay. Ubiin ako ko nagkaon. 4:30. 4:30 na diri sa hapon. Dayon wala pa ko ka-edit sa mga nag-birthday kay. Pitin bisiya ginako adlaw ko piti panglimpyo nako. Dayon singan ani. Mag-reserve po ko sa ako ang energy karon kay mangumprami unyang gabi eh. Man ako diri sa akong trabaho, ako man ako kaon diri. Biyaan ako ni mga hugason, pati ka ng hugason ba eh. Mali, ma-stress din mo sa akong kusina. Puro tray na siya. Nailahi tag iya. Dara ang mga hugason. Hanto dito sa kuan. Hanto dito sa singan ani. Hanto diha sa lababo. Na akong hugason. Tara. Itong kay hugason bay.
Di man na, wa naman ko'y time na magkuan, siya na nga, mag lahi-lahi sa mga hinipos. Kaya naa pa man ko'y daganon dito. Tapos dito sa lamisa, mga sus, nagbubot lang siya din kalakihan. Kita mo, ako mag-issue lang, kana ilang perminti tambayan. Mura ay permin ako issue nga limpyo permi ba dayon. Bahala na di sa kusina kay usahang trabaho na lang nako dire. Kusina bahala na maulahi diri nilimpyo. Kay pinakalas may paliguan din. Basta di na nako makaya ako dun biyaan natulog ko tungag oras usa ka oras. Bahala mo diya. Niya karon ako ni siyang biyaan, ako lang yung panghumulan. Panghumulan lang ni nako siya din pagkahuman. Matulog ko gamay. Kay mangumpra na po niya piting kapuya na po mangumpra hala. Yan pasan na po sa mga kinumpra, arrange na po nig-abot din niya. Hasta kinabuhi sa W. Di mabangbang, lami kinabuhi W So, pasiram. Di matabang. Muna nga, nahangdan nga. Ang kamot na gitaan nga, makatigom taan bisa ginagmay lang. Tinda-tinda na lang dito sa atua, bisa ginagmay lang sa kaya ginagmay magsugod ang tanan. Tantin, makapamahaw pa ni Udto, panihapon ta. Okay na siya din. Ang atong mga anak, makauban na to. Sus, kung tinto na taan ang kalakihan na. Kaya, di, sus, basta di lalim. Bis mo, gusto ni mo pahulay, wala. Di ka magkapahulay, ba? Gara, mas lang panugo, ay karon nga. Nakita nila nga, nakaya na ko ba? Kana, man na itong listahan na to. So, ngita ko, time siya ako sa itong panglantawan, ang mga birthday karon. Pitsa 22 bata karon. Sa 22 sa bulan sa kuan din. Na ako'y time no magkopya na lang ko ani nga mga request kay malingaw na malang sab ko bawa. Interest nahuman ako sa trabaho no. Himoon. Na ako'y time gamay. Kuan magkopya-kopya ko diha malingaw naman po kog sinulat sa inyong mga ngalan din. Malingaw si kog basa sa inyong mga comment ma. Kuan taon ko kanang mura ang taon ko gigakus ko ninyo. Kabasa ko sa inyong mga comment dayon. Napoy mga negatibo nga comment. Mingon na po ko sa kong gagalingon na. Okay ra kay mama na imong panglantaw, mama na imong idea. Wala ko'y labot basta ako nasayod ko sa akong kagalingon nga. Ingani na jud ko. Nasayod ko sa akong gagalingon ug ang mga tawo nga nakaila sab nako og labas tanan nagkitas-an nasayod kung unsa jud ko. Di mo ko magpaapektuhan ng mga negatibo nga mga komento. Sus, himo ba na nako ng hagdanan na para musaka ko. So mo to, malingaw ra po ko basa. Malingaw na po ko sa inyo ang mga request. Dayon di ba paminaw na ko, di man ko mahimutang di murag di makumpleto akong adlaw ko. Di ko maka-shoutout ninyo sa usa ka adlaw din. Di sa ko makapost sa inyong mga request sa pabati sa birthday. Nasayod ko nga naghatag jud ko og kalipay kaninyo mga pahiyom sa inyong mga aping. Kay ako na feel sab nako ang kalipay nga akong gibati nga naay nag-shoutout sab sa ako. Malipay ko maminaw no nga mapaminawan na to ngalan lipay kay so maupod nahibalo ko nga mao siya wag inyong bation. So mao lang po na pamaagi nako para magpasalamat ko sa inyo ha. Exercise po nako kada adlaw kay paminaw nako nga murag nabaskog jud ko kanunay murag i-bless jud ko sa Ginoo wala jud ko ni pasagdahi in taon bisan pertindaganan ako mga buluhaton dinhi baskog lang gyapon kay ako mga panglawas kaluyan na pud ako sa Ginoo sa usa ka tuig kausar ako magkasakit pero dili grabe nga sakit lanat ra na kadyot ra kaayo kaluyan na pud ko sa Ginoo nga unta murag gid ni akong gipangayo sa iyaha in taon kitasan ngatagan lang ko niya og maayong panglawas kanunay para mahatagan ako og mga tubag tanang mga tanang mga hagit sa kinabuhi sa matag adlaw kay labi na gayon na sayod gid ang kahitasan nga ako ra gyud ang gilauman sa akong tibok pamilya busa siguro salamat ninyo kay ko sa iya sa kahitasan magtulo-tulo daw ni akong luha og pinasalamat sa kahitasan sa tanang mga grasya nga iyang gibubo sa ako karon sa tanang mga kasakit nga nayaguman ako ingon mausab sa akong mga ginikanan karon akong napamalandungan na grabe na gyud ang grasya sa gitasan bisan pag jutay nga grasya dako na kayong tabang mga bayno murag para sa atuwa kita nga mga nakatagamtam og grabe ka pobrehon grabe ka pitos gamayng grasya dako na kay tagpasalamat kitasan gyud salamat kay sa tanang mga grasya nga atong dawat bisan pa man sa daghan
daghan kay mga pagsuklay nga iyang gihatag sa tuwa wala gyapon ta niya pasagdi basta kay maningkamot lang kita lihok lang kita mga bay o di kita malimot og tawag nito kaniya basta ismile lang kita kanunay sa mga kinabuhi nato wala pati daghanang problema ismile lang kita ato lang yung gakson ang mga nahitabo sa atong kinabuhi ato lang yung gakson ang mga kulang sa atong kinabuhi maningkamot nga ato ning mahatagan og tubag tanan natong mga pangandoy no so ang uto ang mga unsa man ro 22 hala ang gabirthday karon wala man diri kini 23 ugma pohon ako lang ning i-advance greetings no si Rizel Chain Lastimosa happy birthday nimo gipag-greet ka sa imuhang tita Snooki Bacos ug congratulations sa imuhang igsuon nga unsa ni asa ito ako man tong nasulat samsa bukog congrats sa imong isuon nga nakapasar sa iyang kurso nga si kuan tingnan ay wala man listahan di congrats sa imong isuon Rizel Shane Lastimosa nga si Clarissa Lastimosa congratulations nga nakapasar ka sa imuhang kurso gikan na sa inyong tita Snooki Bacos happy birthday usab kang Marjon Libaton manabay yan mo usab kang Ilna Traya happy birthday nimo nanay Elna Traya gikan kana sa imong anak nga si Ali Aranita hello nimo bay Ali Aranita dira ko ana na Bombo Radyo no adong natawhan si imong inahan sa kanang panabang ingon mo usab kang Conrado T Berador happy birthday nimo gikan sa imong daughter sa imong anak nga babayi nga si Antoinette V Ata hello nimo bay Antoinette V Ata happy birthday sa imong amahan nga si Conrado T Berador kinsa pa maning uban din hino usa ni asa 23 wala diri 23 22 dira 22 ang ubang screenshot na pa siguro wa na ako ma-check ang ubang screenshots no so happy birthday kang Gino Puyong ba ni o Duyong namatay na wa na ko nakasure kung di ba ni o P Gino Duyong or Puyong gikan na si imong asawa nga si Riza happy birthday usab kang wala na di ay so sa tanang nagsaulog karong adlaw payong pagsaulog sa inyong mga adlaw na tawhan kunang hinaut nga gasahan pa kamo og pipila ka pilo nga katuigan sa tagsa-tagsan nyo kakinabuhi nga unta tanan ninyo mga panghandoy sa inyong kinabuhi inyo nang natagamtaman o kung wala pa bisan hinay-hinay lang mo mahigala makabot lagi dinyo inyong mga pangandoy sa matag usa ako po nang hinaot nga tagan ta kamo kanunay og maayong panglawas para padayon kamo nga makigbisog basog sa tanang hagit sa kinabuhi dinhi sa madanlog tang kalibutan kaya nato ni happy birthday kaninyo so hello kay magkuan ako siya kanang singan mag shoutout na ko kay namo ko inalista diri gamay si Joanna Acabal hello nimo bay congratulations kay naka first honor ka sa usas akong mga video akang take care Mihel hello nimo bay kang Pakonya Kasaba diha sa Brisbane Australia hello nimo bay Pakunya bani o Pakumya na unsa lang ning agi ni indek dali lagi kinupya lagi hello bay Elmat Yongzon hello nimo bay kang Juliet Ibido hello nimo kang Diana Cyrus 1 first honor ka bay salamat kaayo usa sa akong mga video naka first honor ka kang Simply Test hello nimo bay kay Amy Kinamat hello nimo diha sa bukid sa Katikugan si Aton Negros Oriental hello ninyo tanan din kang Aaron Istroga hello nimo bay kang LV Topas ug sa imong ate sa Jordan nga si Malo Topas hello ninyo daghang salamat kang Aida Tadina diha sa Abu Dhabi hello nimo bay Aida kumusta diha amping kanunay diha ang gaglas kang Kaniyapan ay hello sa Kaniyapan family gikan kang Red Dragon PKDP Malaysia og sa imong mga kids nga nalingaw sab nako bisan wala sila kasabot salamat kay hello sa inyo ha og hello ninyo diha mga kidos og kanimo bay
O hilo usab sa Amistad family diha sa Cebu ug sa Lapirap. Lapirap family diha sa Bohol. Hilo ninyong tanan, gipabati mo sa inyohang unsa ni sa inyohang mahal sa kinabuhi nga si Red Dragon. Piki DP mo man ni iyahang profile name sa YouTube, no. Hello nimo bay, salamat kaayo. Ug kang Pyromancer, hello nimo bay, kumusta? Talagang kay salamat yung tanan. Hello na lang ninyong tanan. Sa sunod po na pudling uban ako nga wala pa nako malista. Basta ilang mo kabalag ka, comment lang mo din ha kanunay, madakpan ra lagi na ko na inyong mga comments. So kung walaan mo na ako ma-reply, pasensyahan na gid taon ko ninyo kayo sa ako maperti mandaghanan ako mga gimbuhaton din niya sa panimalay. Importante man gyud nga malihok ginako, mahumang ginako ni ako mga trabaho on diri. So sa rest time nako maka-entertain ko sa inyo, usahay mahubog na lagi ko, makatulog na ko, usahay mabiyaan ako ang cellphone nako ga online di ko ana ko ma-exit. So salamat kay inyong tanan ha, basta amping na jud ta kanunay, bahalag magkinaunsa. Di lang nato kalimtan nga dunay tay higalar sa kitas-an nga kaandam kanunay mo gakos kanato sa unsa pa man nga mga panghitabo sa atong kinabuhi. Basta kay di lang kita malimot og tawag sa iya og kinahanglan nga lig-unon na gid nato kanunay itong mga kagalingon. Ako sa kadaghanan ako mga pagsulay sa akong kinabuhi, so ako ra nang ipang-ismaila na mga pagsulay sa akong kinabuhi. Bisan pa man try di na ako malikaya na makatulo jud akong luha, pero maera pud to makatulo gamay akong luha para makuhaan po gamay ako makasakit diha na pundos kung dugan ng ubang ipasok-sok na nako sa ilok. So mo to para maluag-luag ba akong paminaw. So salamat kay inyong tanan, ang pingudi kanunay, and God bless. Daghan kay salamat ning tanan sa inyong mga suporta dinhi kanako hinaot nga dili mo mapulan og sunod-sunod sa akong mga salida hangtod sa katapusan sa kong kinabuhi simbak ko. Daghang kay salamat ning tanan ha, basta kay basta na i-signal maka-video ako, basta na i-signal, basta na ay kuan maka-post ra ko in town. So salamat kay ning tanan, amping mo, God bless.